Mipadayag ang Transportation Group din sa dakbayan sa Sugbo sa ilang kasagmuyo kabahin sa nabantayang kakuwang sa transportasyon sa mga commuter. Gibasol nila ang buhatan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB 7 sa maong suliran. Gibutyag ni Ryan Benjamin Yu, ang General Manager sa Cebu Integrated Transport Multipurpose Cooperative nga gumikan sa kadugay sa pagsumiter sa LTFRB sa Local Public Transport Route Plan kun LPTRP nga giduso ngadto sa mga hingtungdang LGU na apektuhan sab ang transportasyon sa mga commuter. Apan depensa sa LTFRB 7, Regional Director Eduardo Montealto Jr. nga kung maaprubahan na ang LPTRP sa probinsya sa Sugbo, madungagan na ang mga traditional public utility jeepney nga magdagan sa kadalanan. Gikan sa 1,214 ka mga modern PUJ nga operational, gilauman niya nga adunay 3,500 ka mga modern PUJ nga madugang karong tuiga ug 4,000 ka mga traditional PUJs usab ang operational.